Good morning everyone. Today is September 14, 2021. It's a brand new day and another opportunity to be productive. So karong adlaw atong ipa-renew atong motor, TVS XL100. This is my first time mag-motovlog and also first time magpa-renew og motor. Kani nga motor nakuha ni siya last July 2020 sa kasagsagan ng pandemic. Actually expired na niya registration last July pero due to successive ECQs na-extend ang atong pagpa-renew. So today, hatagan ta mo og short and concise na steps sa atong pagpa-renew dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City. Let's go! Before anything else, make sure na okay ang atong mga lights, especially brake lights, right and left turn, headlights, and mas maigi if stock ang atong gamit ng mga parts sa motor. So first step, niadto ta sa Auto Profile PMVIC CDO. Dinira ko nagpa-smoke emission kay apil na pa-stencil. Since PMVIC man ni, so apil na ang vehicular test, inspection sa brake, headlight, and horn test. Mao ni ang mga stages nga i-test nila. So requirement, magdala daan og photocopy sa atong ORCR. Dayon ihatag sa receiving personnel para makakuha tag number. Dayon magbayad ta, all in na siya 560 pesos. So napod sila insurance, sulod sa ilang office, so diretso na. Ato na bayaran sa insurance is 350 pesos lang. Dayon nakuha na ko akong result after 30 to 40 minutes. Valid siya for 60 days, lahat na ng LTO. Wala testing, self-inspection. Diretso na dayon ta sa LTO Bulwa branch para sa pagpasa sa papers para ma-renew. Sige, lagyan lang sir. Ito sa akin na to, sir. So diretso lang ta sa window 9 para kuha og number and pagpasa sa mga papers. Dayon, wala tagamay. After 2 hours, natawag atong pangalan and then nagpay din ko og 364 pesos. Wala nila gi-check na motor kay na naman to ang result na gihatag sa auto profile. So all in all, ako nagasto kay 1,274 and nag-take lang siya og 3 hours kapin sa pag-process pero nagsayo ko anha. So that's it. Pa-renew na mo kay mahal kayo 10k if panakop mo na wala na renew atong motor. Ride safe, like and subscribe, and comment down below if ganahan pa mo og motovlogs. God bless everyone.